Yatag ba? Magsige ra manok. Ang langas ka, ang langas din ka. Adre sa mo sa kwa. Pagkaktaan na siya dira ng Bro, bro. Para sa tildo. Tulong sa ko, bro. Ay, ginoo ko. Mega, bro. Sobo mo. Ano? Wala. Bro, ide dulu. Uy, kaugay mo. Sapa po! Gusto mas manoy po? Balong lang. Hindi mga tao. Nagara naman nun siya. Oh, tikon ko ni Rawaron. awang. Airport na. Awang ako siya to. Hop. Oh, pagdaan niya kasi. Aibul. Sabo, nagara anong kanuban? Di mo maulaw, oh. Yata ganun si Lupin. Sa baa kay baba. Di bro, ide dulu, bro. Bisa ka, bro. Manoy pag... Ana, bi, ayaw nakayaka po, bi. Tayong bati. Pasok ako. Abi, bro. Pero si Lupin ra ayaw dis na. Ayaw, iana ba kay masamot na siya kuan. Ayaw dis na. Abrehid. My guys, income. Oh no. Dola. Dili mo na mahwarog, dili mo tuyok ko niyukod. Boss. Sige magliyok, yes, suka. Tababay na yun, tababay. Magandang resulta. Ayaw ka, magtarong ba? Dia berapa agas di liukon. No. Mayroon mo na mga barangay ug sityo. Ug sa lungsod wala naman na kaya di ay.